ang ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Setup 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Setup, may new triple pack na. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fun, bago gumagabloom. Charm that fun, gamitin may mga din sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm that fun, bago gumagabloom. Charm that fun, gamitin may mga din sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Hinding buong gabi, hinding walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Palitan Land Bank. At tunataw, magtungan tagtutok sa tulumanong maghatod sa kaalam na magauswag sa atong panginabuhian. Paminaw pagkaton may tungod na sa nagkalaylay produkto, serbisyo o programang kautang atong sa Land Bank of the Philippines. Kinilang sa Palitan Land Bank. Kada Martes, alas 5:30 sa kabuntagon sa RMN Stations nationwide. Manantaw sa kini sa Facebook ug YouTube Live sa RMN Stations ug sa Signal TV Channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts na at Land Bank Official at LBP Official sa Twitter. O di ka mo lang sa opisyal na Land Bank website ng www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. El fuego infernal, pidiendo para salvarnos, tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María. Okay, niya na usab ang tulumanon nga kiuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong nga lagad sa maong tulumanon, Silbert Donduiano Senior alias Veritas. So kimakauban gyapon nato no ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luo, usab si kasamang radyoman Tax Ilumba atong pa si unang patimbayan no sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Nagumo ubana sa iyang mga kaubang pag radyoman. Okay, atong pag iukbo kaninyo tanan bana sa atong pagingon maayong adlaw sa Ginoo o niya naman tagyod no so pag sugat na po no sa atong pag sa ulog sa adlawng natawhan sa atong Ginoong Jesucristo. Pila na lang kadlaw no nga ato na usab nga handumon ang pagkatao sa atong Ginoo mao na nga medyo combination ni atong isgutan karon no. Sa miaging Domingo ato man tong gisaad nga atong ipadayon tong mahitungod sa pagtuboy o pagpasidungog sa mga santos o giunsa nato ni o kusa na niini kining atong pagbaton og mga makita gyud nga pagpahinumdum nila kina mga balaang simbolo mga larawan o ato na lang ning i-combine no atong isagol no kining atong paghisgot mahitungod aning pagsaulog sa Pasko o kining ang atong pagtahod sa mga santos pagpasidungog nga
ipakita gyud nato no pinagi sa mga balaang simbolo ug unsay essence niini no. So mao ni atong hisgutan karon no mga tinahod nga tigpaminaw atong pagyukbo sa gihapon no sa atong amahan dinhi sa Diocese of Dipolog nga kaganina mao gyud ka preside sa kanang misa nga madungog makita pod no sa live stream sa Cathedral gyud nga Facebook no. Kaganina naka-open ko no. Ako magaling kanang i-post pod no ang prayer no sa Cathedral nga makita ang misa gyud no uban sa atong talahorong obispo. So atong pagyukbo kaniya Most Reverend Severo Kairmari uban sa mga kaparian niya dinhi sa maong diocese ug bisan na dili sa maong diocese. Okay mga tinahod nga tigpaminaw, pasensya biano nga na ako'y mga limtan nga dapat akong iukbuan before ta musugod sa atong tulumanon. Okay, lain man gud na estilo ni Veritas. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, since adlaw sa Pasko karon, ato lang isaksak sinagol ni. Okay. Now, ato lang timan-an nga ang simbahan nga tinuod yun nga gitukod ni Kristo. Dili ni siya simbahan nga kana bang dili mo irog o walay paglambo. Okay. Kay si Kristo mismo ga pasidaan na nga ang iyang simbahan o ang iyang mga sumusunod, ang iyang mga sakop mo lambo gayon. Now, ako gyung kutloon tong akong gigamit sa pagdepinsaan ng mga kalambuan sa simbahan. Kay kung maingon gay tag naay kalambuan ang matuod nga simbahan, buti pasabot nga dili nimo na hunahon nga ug unsa to sa una, maura po imong makita karon. Mura ba og akong kaugalingon. Ako, usa ra gyud ko katao. Ako ra gyud ni si Silbert. Pero ang akong hitsura dihang bag-o pa ko gi anak sa akong inahan, puyap ako, o bisan 1-year-old na ko. Ang akong hitsura ana ikumpara nga karon na dili na gyud kakaingon nga maura. Kay gilambo man. Now, nganong ato ning gihisgutan tungod kay naamang gyud mga argumento sa ato mga igsuong dili katoliko nga kanhi mga katoliko na sila nga himuon nilang hinungdan ba nga tungod kay nalahi na og hitsura, dili na gyud exactly pareha sa sinugdan, moingon na nga moingon na din sila nga dili na mao ang gitukod ni Kristo kay lahi naman tan-awon. Labi na kay naay mga abuse, naay mga dili maayong nakita sa maong simbahan, naay mga leader nga nagpabuyag, dili noon tanan, ingno na dayon nila nga, oy, dili na tukod ni Kristo. Kay lahi namang tanaw. No way. Pero gud na nga sa pagpamili ni Kristo sa mga apostoles, pagpili niya, dili man na ingno nato nga limpyo gyud ang iyang gitukod. Kay wala man niya kuwai o kanabang free will ang tao. Ang mga apostoles na maghapoy kagawasan sa pagsunod niya sa iyang gusto, sa iyang kabubuton, na po sila kagawasan nga dili mo sunod. So, posibleng masipyat sila. Sipyat manggaling si Pedro nga iyang gitahasan sa iyang tahas nga mao kanang pagkawa ni shepherd. Diba? Magulantay. Diba si Kristo man ang gipasabot diya sa Juan 10:16 ang magbalantay sa katawhan. Gitawag na siya og chief shepherd. Magbalantay, pangulo. Si Kristo ang shepherd o ang pastor, labang pastor sa iyang mga kanang katawhan. Pero ano man nga si Pedro iyang itahasan ang iyang pagkapastor. Diya sa Juan 21, Juan 21:15 hangtod 17. Dili na siya pastor lang diocesan para sa obispo o kanang parokya lang nga pagkapastor. Amaan ng pari, no?
Nga naman kay katawhan man gyud niya ni Kristo ang ipadumala niya. Iyang gitugyan ang iyang trabaho, ang iyang tahas nga mo pakaon o mo bantay. So, sa iyag yung tibuok panon. Kay kung moingon lang kag pastor lang nga parokyal sama sa atong asa ka nga parokyal na asahin nga pari, pila raman na ang mga tao nga imong gidumalahan. Oh, di ba? Oh, limited lang, di ba? Oh, dahil mayroong kag diocesan, sa diocese, o mayroong kag ang obispo, dili man niya sakop tong tuwa sa Amerika. Di ba? O, tuwa sa Roma, tuwa sa Luzon. O. Pero kanang sa Juan 21:15-17, katawhan yun ni Kristo. Mayroon kay katawhan ni Kristo, tanan na di lang kay diocesan, di lang parokyal. Di ba? O, sa to pa, ang tahas na ni Kristo nga pagkalabawang pastor. Kinsa may iyang gitahasan ana sa tanang mga apostoles. O katong taliabot na siyang musaka sa langit. Di ba? Oh. Naa dito ang ubang mga apostoles, pero nganong siya ra may giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Sa to pa, siya may mudumala, siya may lead. Oh. Mayong kag mga karnero ni Kristo tanan na. Universal. Of course, di mo po na niya madahan o dumala nga siya ra pong usa labi na kung daghanag mga sakop, no? Sumo nang mag-ilik pog mga subheads. Oh, muna nga napoy leader dito dayon sa i-assign sa Tres Pilipinas, then muna mga bishops na. Oh, press good sa atong Secretary of Education. Oh, Secretary. Kapunungan sa edukasyon, no, sa DepEd. Oh, na ilang sa may tawag anang pinakalabaw nila, no, Secretary of Education, bubuta na. Oh, muna pinakalabaw nila. Oh, pero na pa mga subheads o mga superintendents din, down to the principals. Ang mga principal po na po sila ilang mga sako, pero limited lang. Oh, pero ang pinakalabaw kadtong Secretary of Education. Katong but mo ba na term? ko. Oh. So, kanang kang Kristo, tanan na niyang katawhan niya, ang iyang gitahasan ana, katong taliabot na siyang musaka sa langit, si Pedro. Sumauna nga wala masayop ang Katoliko nga ang kanang visible head nga mo trabaho sa iyang tahas kay mo ato naman siya balik, no, kanang sa Juan 21:15-17, taliabot naman siyang musaka sa langit ana. So mawad ang nag-visible head ang iyang simbahan diri siyota kung dili siya mag-elect. O dili na kinahanglan nga, oy Pedro, ikaw mo'y kanang pilion ako nga mangulo. Oh, bisag dili ka na mga pulungan nga actually nga iyang gisulti pero iyang gipasabot. Kana gitawag og implication. Kaya nga naman, ang iyang gitahas ni Pedro, ang iyang mang tahas nga pagka-visible head nga mupakaon o mudumala sa tanang katawhan niya. Nga universal. Universal ang pagka-leader ni Pedro nga gitahas diha ni Kristo. Sa tupaag kang Kristo na nga tahas. Kay dili man na siya kanang diocesan, di man na siya parokyal, no, kay tanan man na, tanang katawhan ni Kristo. Ingon siya nga, ingon si Kristo, ati man na ang akong mga karnero. When we say mga karnero ni Kristo, universal. So muna nga, universal pastor ang tahas ni Pedro. Oh? Di ba mga tinawag nga tigpaminaw? Now, nga nung atong gisgutan ni nga issue, may labot na sa atong pagtukian ng Christmas. Kay mo paingon man dayon ta sa kanunay na nako yung ibalik-balik ninyo nga ako mo ni akong basihan manggod og mangita sa kamatuoran. Dili gyud ko mo subscribe, dili gyud ko mo tuoan ang sola scriptura sa gitudlo sa mga ato mga igsoong protestante. Nga inyo po nang gisunod ron bisan mga Adventist gali mo uyon anang sola scriptura nga ang basihan sa pagtuo Bible ra gyud. No? Kay naa na kuno diha tanan, no? Now, ang ato gud no sa Katoliko nga baruganan, dili ko ingon ani sa una, sa dihang wa pa ko kahibaloon sa gibaruganan sa Katoliko. Now, nganong sayop ng Bible alone ang basihan? No? Nganong kulang na siya formally? No? Tingali mo ingon mo, kulang din ng Biblia nga gibilin sa Dios diri Veritas nga gisugo niya mga tawo ra pod, no? Now, dili no, ang gitudlo sa Katoliko mao ni
Duha man gud na ka point, no. Ang Biblia moingon ang Katoliko nga materially sufficient. Materially sufficient, but pasabot, materially walay kulang ang Biblia. Naa na diha. Oo. Kay mo man ay deklara nga mao na ang atong giya sa pagtuo sa Dios. Oh. So muna materially sufficient. Walay kulang ang Biblia materially, no? Now, pero kulang ang Biblia formally. Wa mo kasabot siguro anang ngano mo yung tag dili sufficient ang Biblia formally. Now, ako ni explain kay malibog niya mo. Now, materially dili kulang ang Biblia, kumpleto na. Kay ngano man? Kay ang Biblia gahisgot nga ato gyung tamdan ang mga pulong sa Dios. Sa tupa kanang mga nahisulat. Di ba? Oo. Pero naaman sa gisulat nga ato man pong tuhuan ang gitagaan ni Kristo og authority nga mutudlo. Nga mao ang katawhan mo, ingon gitag katawhan, simbahan o iglesia. Unya, ang pagdumala sa iglesia, tao man na. Unya, ang kanang tao, outside na sa Biblia. Grupo guna sa mga tao. So, pananglit, kanang giingon ni Kristo sa Mateo 18:18, iyang giingnan ang simbahan niya. Particularly mga lideres iyang giingnan. Ang inyong gapuson og luagan diri sa yuta, gapuson og luagan sa langit. Oh. Sa common nga hubad ron sa maayong balita Biblia, ang pulong gigamit, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot, itugot. O to, human authority na. Authority na nga gikan sa Dios nga iyang gihatag sa tao. Nya outside naman na sa Biblia. Di ba? Na bisan unsay inyong idili sa langit. Bisan unsay inyong itugot sa langit. Now, kana dili na sabton nga sa tanang mingon ng pari nga amo ni mangawat na taron. Di nabot pasabot ha. Ang gipasabot diya sa Ginoo nga katunang opisyal, katong lamdag sa Espiritu Santo. Mo bitaw to kung giingon ninyo nga sa matag tigom gud sa iglesia, kanang magtigom na gali, mag-council, ang Espiritu Santo mag-uban. Kay, gipadala man ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Sa ito pa kung mag-council, magtigom na, parehas atong Jerusalem Council, nga namabasa na to sa Acts 15, ang Espiritu Santo kauban man, so unsay ilang collective decision, mo na atong gipasabot nga husto. Dili masayo. Pero kung usara ka, sakop, moingon lang si Pedro, nga mauna, nga base ra po siyang kaugalingon, no? Wala niya gibase, wala mabase sa dikta sa Espiritu Santo, iiyara na mahimong masipyat siya. Pero kung ang iyang i-pronounce, maotong giya sa Holy Spirit nga gidesisyonan po, giusahan sa tibuok council, na dili na naiya-iya lang. Kay resulta man na sa paggiya sa Espiritu Santo para sa aning Biblia. Bisag tao ray gasulat, pero nga nung moingon man tag inspired, kay na Espiritu Santo gagiya sa gasulat. Oh? So, sa matag council na kay dili kaingon si Kristo anang bisag unsay inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, bisag unsay inyong itugot sa langit. Oh. Basahan gyud ninyo Mateo 18:18. Tingali mo ingon mo nga veritas, mga tao ra gud na sila, nya masayop niya na sila. Okay, masayop kun ang anaan nila tawhanon lang galamhan. Sa ito pa, kung personal lang yun, walay supernatural, walay term, kung walay Espiritu Santo nga mugiya sa mga council, sama atong Council of Jerusalem, kung walay Holy Spirit to dito sila, now mahimong magkatuiris yun ilang desisyon. Pero nga nung moingon ta nga, katong resulta, katong desisyon sa Council of Jerusalem, husto, di to masayop, tungod kay na ay Holy Spirit nga gagiya niini. So nakuha niyo punto. Now, tinuod nga ang mga obispo masayop personally. Pero kung na ay dili masayop, kinsa man ang pasabot diha, ang Holy Spirit nga mugiya sa maong council para kung unsay desisyonan dili masayop, dili po siya masayop ya. Diba? O nga, ako, mga tanong ko ninyo, mga tao ramon itong mga apostoles, nga nung muingon man ta nga, dili sayop tong ilang desisyon sa Council of Jerusalem.
So, mauna nga, ang Biblia, walay kulang materially. Kay naaraman po sa Biblia ang giingon nga, tuhuin ninyo ang iglesia. Oh. Pero kung moingon na ganig, unsa may desisyon sa iglesia, na, mahimong outside na sa Biblia. Di ba? Oh. So, kay human authority man ang gihatag ni Kristo. So, formally, dili igo ang Biblia para sa anang magisgutag Christian tradition. O Christian tradition. Nga, dili man tanang tradisyon o unsay gibuhat sa mga apostoles na sulat sa Biblia. Para sa anang pasaylohan lang ko ha, dili naman siguro maot ning pulo nga ni comfort nga tubas comfort room o mayon talang nalibang ba ang mga apostoles? O si Pablo nalibang ba? Uniwiwis. No, mahimong di ka kitag litra diha sa Biblia. Pero ayaw giing na nga wala gito sila mabuhat. Patay pag tao dili ko buhat ana, di ba? Oh, nasulat ba para sa nang asa namatay namatay ba si San Juan? Na wala naman sa Biblia ay kung ing na wa namatay San Juan, wa niya kamatayon. May mo punong wala. Ikamahanan mo ng Diyos. Pero niagi yun. Oh. So, naay mga kamatuuran, naay mga tradisyon sa simbahan ni adto nga, ang uban na sulat, ang uban wala. Oh. So, mayon kag formally, dili igo ang Biblia kay wala man gisulti tanan diha ang tanang history sa Christianity. Ang nasulat diha, kato ramang nasulat, ya dili man tanan nasulat, Juan 21:25. Di ba? Oh, pero sana naging authority sa simbahan. Ang inyong idili dirisyuta, idili sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Muhatag ko ninyong example. Ang pagdeklara pila ang inspired book sa New Testament. Ako na ning gibalik. Ako lang kinahanglang balikon kay para mag-connect sa atong explanation. Oh. Now, ang mga apostoles sa ilang panahon, wala pa sila gadesisyon pila ang ihap sa New Testament. Basahan gud ninyo ang dokumento sa tibuok council sa First Council of the Church, kanang Council of Jerusalem, Acts 15. Tanawa kung gituki ba nila, pila lang ang inspired sa New Testament. Sa ako nang giingon, isa ta maghisgot atong Old Testament kay medyo controversial ang Old Testament kay wa ninyo dawata ang kanang gitawag ninyo apokripa nga gitawag po namos Katoliko Deuterocanonical nga 7 books kanang Macabeo, Sirach, Baruch nga nagtuumi nga apil na sa Old Testament pero mayon mo nga di na apil kay gidugang na inyo. Oh, lain na nga issue, lain na nga debate. Okay. So kinilang New Testament kay nag-uyon man ta ani gawas atong history nga kanang amahan sa mga Protestante nga si Martin Luther nga dili na siya mo tuo sa Roman Catholic, pare man to siya pero kay ni rebelde o nang doon na naikiusap po niya nga baruganan, no? Di ba? Now, sa iyang history na ay panahon nga nagduda siya ng Book of Revelation o kanang Book of James. Iya unta nang taktakon, gitaktak na gidunta niya, dili niya i-appeal ng Santiago. Kaya nga naman, naamang gudya sa St. James ang pagtulunan nga dili igo ang pagtuo lang. Oh. Kaya kay ang interpretation ni Martin Luther kay igo naman ang pagtuo lang. Oh. Faith alone. So kay klaro man diya sa Book of James nga apil ang buhat. Of course sa pagtuo na ni Kristo. Okay. Na mo nang mayon siya nga away klaro ng Book of James. Iya unta ng taktakon. Pero nahibulong ko ang mga sumusunod ni Martin Luther nga mga Protestante wala mutuon niya sa to pa dili tanang pagtulunan ni Martin Luther ilang gisunod. Kay sa atong mga Biblia ron bisan mga Protestante ilang man giapil ang James. So mo bitaw nga mayon ko nga o kita kinilang New Testament nga 27 books lang ang atong basihanan sa New Testament. Oh. Nga pangutanan ako, kung walay authority ang simbahang Katoliko, now kinsang grupuha karon sa relihiyon ang makita sa history nga gaingon nga 27 books lang ang New Testament. Ang Diyos ba na naog dris langit then giingnan ka nga, oy 27 ra ang New Testament. O si Kristo ba kaha? O kinsa ba hang santusa nga
gipanaog sa Dios diri syuta, then giingon nga, oy 27 books lang ang New Testament. Hil nga kuno ninyo ang history. Kung unsang grupuha ang gaingon ga proklamar, ga canonize, ga deklara nga ang New Testament 27 books lang. So, bali-balihon mo ng tibuok Biblia. Yugang kabasa nga dunay apostol o propeta nga ang New Testament 27 books lang. And yet, klaro kay na, bisag diha pa lang sa atong table of contents, di ba? Nga, sa original ba, wala ba yung table of contents, di ba? Oo. Ihap na to sa New Testament, 27 yun. Pero ang pangutana, kinsa may gaingon ana? Kinsa may ga-decide nga 27 books lang? Nga kung subayon na to ang 1st century o 2nd century sa Christianity, daghang kaing sinulat ang mga Kristiyano. Na ay Didache, na ay Shepherds of Hermas, na paglitur of Barnabas, pagkadaghang sinulat ang mga Kristiyano, pero nganong ang gihukman, nya kinsa may gahashas, kinsa may gaingon nga kinirang 27 books. Council nga Katoliko sama atong Council of Rome, pero ang akong gi-recognize og maayo katong sa Hippo 393 o gidasunan sa Carthage, puros na mga obispong Katoliko. Ilang gipalig-on nga 27 books lang ang New Testament. Di isa ta maghisgot og although apil na sa gideklarar no anak nga council nga pila ang basahon sa Old Testament. Bisa kana lang niyo. Oh. Kung walay authority ang mga obispo, nganong nituo mo sa desisyon sa mga obispo nga 27 books lang? Nga wala man na mahitabo panahon sa mga apostolis. Maingon mo, Veritas, o pa mong kakahiskot o Pasko diha, o pa mong kakahiskot o katong pasidungog sa mga santos. Pasilo ako ninyo, saon nga, dili man ato ning oras tanan sa radyo. Munang atangilang ninyo nga ma-discuss na ko na diri sa maabot pa nga programa na to. No? Okay. Ako lang gi-establish pag-ayo ang authority sa simbahan. Para kung moingon gali ang simbahan, atong sa ulugon ang natawhan ni Kristo. Bisan pag wala ang ingna ang simbahan nga, oy sa ulugan ninyo na. Pero tungod sa authority sa simbahan, kinahanglan mo sunod ta. Mosunod, manggitas gobyerno. Diba? Pag ingon sa gobyerno, mag-official ta. Mutuo magaling ta. Di ba? O, magpabakuna ta. Mutuo magaling ta. Giingon na sa Biblia. Wala. Pero, because of authority, unang mutuo ta niya. Kaya na may authority ang mga obispo. O di ta mutuo, murara kag mingon ng inyong grupo, mag-uniform ta, di ka mo apil. Kaya magbut-but yung kag-imo. Di ba? O. So, wala naman tayo ikong panahon. Pasiluwa nga nahanging ha. Kaya wagin ang kumaskot itong naagad sa atong uluhan. O. Pero, siguro na may nakuha. Parang di na mo maglisod sa pag-explain yun nato ato pagsabot. So, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Siguro sunod Domingo murag di siguro ko ka personal. Kay wala ko dire yan ang oras sa Oxlipulo. So basta replay lang ako magpa-replay lang ko ni Dani. Kay hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Anima dolorosa, mostraste el fuego infernal, viviendo para salvarnos, tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Not champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Papalitan ako dishwashing liquid. Katong kalamansi ha? 1,000 pesos. What? Kauban ng doctor's fees ug antibiotic. Macy's